Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Kilot of Ligo City, Davao del Sur, Mindanao. Maayong buntag guys. First customer ako karong adlaw Martes. So, kung may ligong ka og traditional hilot, first time nimo na nakita. Tanawag yun para sa imo. May buntag sir. Shout out tayo sa lahat ng mga opisyalis sa barangay, no, sa kinatibukan sa Pilipinas, asa nga lugar ng inaban mga opisyalis. So, God bless po sa inyo. Salamat sa inyong pagservisyo. So si sir taga Maragusan. So mapansin ninyo ang iyong istorya. So, pila na kabulang ito ni? 5 months? Napit ito tingaw. Pag-ulang yun, nagkaubas na yun. Napansin mo, bro, nagkahinay. Sige. So, ang sa imo lang, sir, kung sa imo nga nung mapasangin lang na to, na nagkahupas yung tingog. Magawas man ito. Oo. Kaya na naman. Ang ana na. Wala ni mo ginabutang nga bugnaw imong liog. Wala ni mo ka nang butangan na to pigs. Anong para mabugnawan siya. Natay ginabutang sa liog. Wala kay ginabutang nga mabugnawan siya. Wala may ibutang. Kung siya ginatambal ni mo. Ito. Antibiotic ba ito? Sa doktor. Wala ka ma-injection eh. Wala injection sa ospital, wala ka ma-admit. Admit. Ito ba ng injection sa kuwan? Oo. Antibiotic. Wala na ma-injection sa kuan. Wagi naman na itong nailang kilid-kilid. Sa dextrose. Oo. Antibiotic mo. Wala namang gawin. Antibiotic, dili ka na sa pwede. Sa ospital mo, musulti ko na namin ituro ka para sa kuan eh. Para sa kuan eh. Oo, ana. So nagpa-admit ka to nga naman. Sa ginawa. Ay, isa pa lang ka na-admit. So nagpa-admit ka kay sakit lang. Pero makaistorya pa ka to. Hindi kayo. Pare-pare na niya. Magulungan. Bago pa ka na-admit. Simana pa kape? Mana pa kapin. Bago pa ka nagawas, pila kadlaw. Pero katong sa okay pa, wala ka Simana na kay mag-admit. Domingo man min yung duaw niya dito. Gikan min nanimba. Ya, Lunes meron. Simana na. O Martes meron. Simana. Simana na pa. Yan yung gawas ka marag Lunes no. So di-admit siya tungod lang sa iyang sa findings. Nalinig na niyo. Kaya matagtabalan ka na pahilis. Nasa likuan. May mitubo daw. Nagresita man siya pahilis. Dawa sa mo sa liog nimo, unsay lain nang gipamati. Kanang istorya, dawa sa imong gikuan ron ang istorya. Unsay lain nang gipamati. Siya ka tulon. Tulon og laway. Lugos o ginawa. Laway, kanang laway. Murag masinadaan ang ginawa. Maluag. Basta mo anak niya. Ini kaon sakit. Okay ra normal ini kaon. Di mga sangit. Sa laway ra kay makuan. Mato no laway may gamay, murag kag makuan. Yung kanon dili ka makuan. Di ka abot ni kanon ay. Ano ba? Boleh sakit likod, hawak, anak. Dire, sakit. Atong pag-abot ninyo na imong kagsakit ang likod dito. Atong sa una pa. Atong okay pa ka istorya. Wala mo sakit. Ubo. Ay, yubog na siya primero. Ato, baguman, Bakon mo gani siya po. bakon ka. Wala ka mag-nebulizer. Na. Bilay sa na siya. Gabiin na kami.
Kataon sa man, masin? O Masin. wala kayo dalaron ng mga kuhan? Naaga ni. Ano, si traveling, di ba na may marag traveling po na emergency? Uy, disposable? Kaning saksak lang. Ano ba? Sige, sige. Ano lang ni tulon niya din. Ginawa, okay. Sa pala niyo pamati. Mura, likod ron, wala na. Wala mo mga to Bisaya? Bisaya. Mga Bisaya, mga pit healer, Nakaantog mi ni siya. Mati. mate, ang sa paindeng. Ginuangan siya. Hilot na siya. Wala ikuan. Sila nang lana. Wala. Oo, mo to yung ingon, no? Ang tulog adlaw. Tulog adlaw. Pwede silang gawa. Wala binuang. Mo lagi yung pending, binuang. Binuangan siya. Kinsa na binuang. Awa po Wala po di ko. Dili po siya ka kita. Sulti, oh. Tanaw na to kay ako hilot. Sampay sa tanan. Kung natin makita, mayo, wala. Mix na siya. Kung natin makita na may mga kuhan, kung wala, nasa ginagmay ako niya nag-ikuhan, kung nabay masuko, makabalokan na, kung dibaran ka, diwindi, kung kanto. Pero ang akong kuhan dyan is hilot ko, traditional hilot, no? So dito lang na ako na balaan, na after 50 years, pag 50 na ako, nagkakuan sa pag abot 50. Below 50, marang nagparamdam, marang makakuan lang ko. Pag 50 dito na, hindi na ako makikistorya sa mga kuan. Pero dili ko pit healer. Ano ko? Hindi ko, ano. Bro, hilot Japon. So samtang maghilot, makapasok man sila. Pansin mo kung kamotron. So, salamat po kay Sir, kinakita sa live. No? Ang pinakasikat karon sa makita nato sa social media, si Cesar. Isa ka adlaw kaya niya 40 pinakahinay na customer. Di na makahilap dawat. Di naman dawat, 2 to 3. Ang daw pag booking. Booking. Nya naatay ilang i-recruit ang tatagadigos nga nagdadabaw ban nga. Dito ba sa dili dire naman sa Digos. Kaya niya yung customer kay balik-balik pa po do ya palbas-bay pa siya hapit sa Bakalakaw. Yung service na to dire. Sige lang, ano lang, isang asa ta. Okay tanang sa maka-timing lang. Sige. So, si Sir, nasa gikan ni sa Maragusan. Maragusan. Siyempre, shout out sa lahat ng mga taga Maragusan. Barangay Kauswagan. Mauswagon. No, grabe yung barangay. Mauswagon, dyan na. No, Mauswagon, dyan yung barangay. Karon uswag yun eh. Uswag, ay no. Pangalan, palandaan. Hayagan na sa Karon na, uswag na. Hayag na tayo. Uy, Uswag. Uswag yun. Ano? Sa pangalan pa lang, Mauswagon. Mauswagon din na. No? So, God bless po sa inyo ha. Asa ba layo sir? Si Gaboy o direct? At inyo ha? Layo dyan. Layo ang si Gaboy. Tinapin na ni taga si Gaboy. Mas layo ang si Gaboy. Mas layo ba? Pero anana na dito na pinta. Nay, ni ari ka si Gaboy. Taga si Gaboy na ni Atong direct. ipagambala na mo. Si Gaboy mo to. Ayun, Gobyerno rin ang ruso. ang gatuan ninyo. Ang sige o. Napin na ni dire, Mabini. Napin na ni dire San Franz. Mas layo na itong San Francisco. Layo ang San Franz, na ni dire. Layo na. Sige. So ayan guys, sa po sa mga taga Maragusa na sa dire, ato ang tabangan ng maayo yung pagmatis mo. So simple, inubanan sa pag-ampos. Hindi mo, huwag tanan yung mudo sa puwang ni kamot ha. Ni kamot kung namamayo mo kato sa mayo mo, kay pwede natin pinapamatis ko sa. Siyempre sa karoon na nakakita ng video, please subscribe my YouTube channel and please follow my Facebook page, Eric Hilot. At siyempre, Eric Hilot ang tradisyon, and please subscribe my YouTube channel, Eric Hilot. Sir, kasi maka-shoutout ka sir, bisan hinay mong tingog, shoutout sa Maragusan. Bisod ka? Sige, mag-lisod na sir. So, magsugod ako. Shoutout ang God bless mo sa lahat po ng mga OFW. So, mo nagsugod na kong hilot ron guys. Share lang ta.
Gubaon na kaya ko ang kuan. Okay, kamot ato, kamot. Sulti lang na sakit para atong redusan, ha? Pero preso ko gamay. Hop, na ka. Okay na ka na? Maluwag sa mga pala din yung Okay naman. Ang kanang nga bak, okay ra sa ko dili tanggalon. Pagkayan ako. Pero naagi habak na pati isuga gud. Laban jud. Kanan mapugos yung patanggal ikapoy mga kayo. Magilot ang nay nagmususugat. Ay isog kayo. Pero makaya na to, pasaltan ko lang na siya. Ay nay ko grabe kayo ng lawan. Makuhaan mo sugat sa kuha kitang uyok eh. Wait kayo. Ha? Di tagaan ni siya habak sa kamero na yung nanambal. Giso ko, gilabay. Pili-palit mo to. Anong kitang labay man mo? Hindi ka mangay? Bago lang. Magtaog na. Simana, asmana. Sobra na to eh. Makinomdog ko na. Nagindi Nay, naman ko na sila. Makinomdog ko na istorya ba na habak nga gapatambal do to kanang kulang nga murag lidirit ba. Tay-tay ang kilit. Gib habak-habak sa bata. Niabot gyud kadugayan nga natangkas ang tahi. Gisi. Gisi, mabot man yung Gitanaw, gitanaw na. ilad yung gitanaw. Sus ang sulod pampers oy. Dako niya eh. Para mo butol pampers ka nagigigig. Maragi. Ay, ang sulod. Pagkawaya. Pero magdepende mo guna sa imong pagtuot eh. Pero, ato pagtopro ang problema kung fake po siya, pati pangita ko. Oo. Lagi na na. Di, ang gasulo ba kanang ang iyang pagtuo kung hugot gyud siya to Hugot nisalig yun, siya. isang fake pa na. Oh, kung nisalig gyud. Away yun ka. Oh. Pati saligan ako ano eh, makikaway na. Kay Salig mo sa ato. Kaya nga na. parehar Wala na. itong medyo okay yung tato. Pareha ka na atong istorya te nga kabilin pa siyang lolo. Yan lolo sundalo gud kuno to. Patag morgyo kuno ti gibilin ampingan jud. O kan kay gusto jud ka magsundalo gubat-gubat. Pila na ko kutoy ni gubat asdang way kubiray. Ah, di good Yan, makuan. munatlan. Pero og siya pa kanang mapiki ni jud ka. Iho-ho rin jud niya basaha kay mo ul kanang last recourse na ba apiki ni jud. Og siya pa patandugayan na natin nakitakin lagi ato. Garapa man. Lagi sulod unay papel lang gisulod man ba lana. Matay. Kadugayan murag og siya pa grabe ni yung gubata, murag di na sa kagawas. Yan yung yoo basa niya. Sus ang nasulat ni dito kay anak raman. Og di makaya dagan. Dagan. Katri. Yan eh. Sige, ito yung pangalan mo, sir. Alfred. Alfredo. Oh. Alfredo yung pangalan itong vlog. Alfredo Panyares. Mo makita ni ngaylo to kung gipangita eh. Hard ba? Kani yung ngaylo kung gipangita. Hard. Uy, ganun sa mga point-point. Ay, takya? Sakit? Hindi, suko lang.
nato ni mo panunod. Kira, guanta kamay ha. Mo ni hilotang nga tan-aw ni mo murag gikulata pero paguman wa kay gilot. Mo gilot. Ano yun nga hilot nga kung ipangita? Pahilot bita ko panabo nang sa plaza ba? Dami po kayo eh, kanang ananaag sikul yun. Dili pwede ang siko, dire lang sa Di ba? Kanin di ba? Oh. Pwede ni dire, ay lang ang siko. Pwede na. May up minaw. Kung kanin siya sakit mo na. Kahit no. Okay, kung sakit po, bukok man. Pero dire, pwede ra. Lami kahit minaw na eh. Okay. Kanang una na lagi kanang diri ba? Mudapat diri. Ilhan din mo manindot kayo. Kanang mo open mo siyang kuwan mo. Mga panuhot na niya. Points na nila. Sige. Sige. Karoon pa rin natandog na eh. Yung babae mapahilot. Parehas. Magbubukod. Parehas. Patas rin. Dili. Oh, Di lang dili. po. Kita kay babae po, no? Pero parte Ah, daghan na diyan babae sa babae dire. rin ako nakita. Ilay. Daghan na babae dire. Asa man ka mamaayo o dito ka sa Oo. anak man na. Aw dili ka di. Di lang po. Hindi na lang mo rin. Out na puga. Na maibog man jud sa kuha. Ya daghan na nihilot nimo, bilsaon nimo. Ya hubak na kay ka. Pero ko da. Ah. Dami ilay. Steve, pahilot. Dili na lang ka kin ano makadreno. Yan o. Ay kay mobalik na sunod semana. Mangurang tulay at SW. Iyo ato mo si Gabo yun ay. Ay. Gobyerno na Abot rin si Gaboy, ni biyahe na sila kadlaw, naabot sila diri alas 2. Abot lang alas 2, nangatog sa dalan. Pag alas 6 nanawag na nami. Pati naghana ng uban. Naguman-uban lagi nangatugod. Nabunggo ang gidala. Nangatog sa likod. Uban may digos. Ang uban din lami mo uban kano ka. Abot tas digos. Sakit na. Ewan ka lang. Lami kinada paminaw na sa imong kigol-kigol. Gilok. Gilok na. Sakit na. Mahagotag sa dili, kita tanan, udto hapon gabi. Bawal ko na magbasa. Imasa, habat, bunas, ligo ha. Labi na yung hapon gabi. Anong ibawal na ko, kaya ang tawag na niya, pasmos kusog. Ang problema. Kung mutuog tagpas mo sa kusog, muundang tagbasa. Pag di ta mutuog, larga. Padayon. Labi na kananggikan jo ka man labate. Gikan. Bawal yun naman. Kana pa ko magpanlaba, di ko to maligo. Na mo may Bawal na siya. Kami Ha? kung magpanlaba di gid manginaw. Yan, lami naman kayo, no? May basa na, yung mga Oh, may iligang tinigo. naman kayo mong lawas. Maligo na lang, apres ko kayo eh. Dili sa pwede. Ligo daan bago ka mag. Laba. Nakanyang dalit-dalit na. Ano po ito kaligod yun? Maglaba. Ikan lang itong anak ko ipamate. Tingin ka, sa kaliyan ito pamate.
Relax lang, sir. Paminawa lang hilot sa Eric Hilot. Dilog ka ng join-join. Dilog ka ng join-join sa mga lubot. Yun ang tira. Okay. Kanong kayo ng tira. Pero si ang papa sa una kaya ang tiil pat kita ka na mo padukdok. Habit ni gito niya. Ganahan din sa mga. Habit ni gito papa ka na mato siya. Padukdok ko niya dili. Oh, kami tindog-tindugan mo to. Pa tunog-tunugan. Uy, nakasunod sa ko ano. Tunog. Tunuban. Ibot ay padok-dok. Tapos huwag gidabok-dok na. Ano ba? Yan puso-puso Hindi na, dito. kani-kani. Oh, yun daw yung habit. Tapas pa yung koto. Ano yung namin kaya hilot dun? Ano yung hard? Hard nga hilot. Ano lang yung kaya pinaman na? Ito yung anak ko. Ito yung mga wala. Kaya galing mo pa ng hukla. Bongkag dun. Kira? Yung anak ko.